Sangita siyang itlog. Pagbayay na nito. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Pero bago ko ipakita sa inyo ang video ito, please po sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ito po ang bago kong YouTube channel, si Kuya Kaden TV. Dati ito po yon, Kaden TV. Pinalitan ko po para madali nyo ako ma-search sa YouTube. Shout out sa iyo idol. Siya po ang nag-video sa aming laro. Maraming salamat sa iyo. Ang sugal namin dito is 3K at may side beat pa sa labas. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, 1, tara! Biyaw versus Kalinan. One zero. Tira mang. Kaya na sila. Inyo kay kaya niyo na. Uy. Uno Korea. 1-all. Piste na tirada ha. Kasama ito. Chicken. Kuan G. Kuan chicken G. 2-1. Two-all. Sa. 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1
Tres, dos. 3-2. Tres, dos. Dos. Chris Preyas. Patro. 4-3. Tres. Lamang ha, lamang. Ang tayo. Cinco. Not counted. Not counted. Taligsik ng yawas. Cinco. Wala ra Alex, wala. Hindi na mo mabantayan ni nga to. Score gito. Baro kay Nastata. Maya ni. Awang ka daw. So, Lex! Malayo! Ay, matagal! Alex, mga Good leg! May hulog. Lamang kay Walhon. 5-4 score, 5-4. Five all, 5-all. Uloy! Wala naghapon! Duha ka game patay. Dagan-daganan na lang. Patay. Balik, balik. Aging ulan.
5 all, yapon. Apak. Pang ulan nga niya, ambot lang ka karon, murag ninagko na niron. Six, 5, 6-5. Pagaw na, napagaw na! Nice ka, nice ka. Alex, dagan-dagan! Plastar siya. Pare. Langan namin yung video vlog niya. Ngay na. Gago ito. Alex versus Tata Prisma. Alex Mangubat. Tural naman na. Taas kamot lang Alex, taas kamot. Ito bangan na lang. Bangan na. Ini madan balik ko diho. Bangan pero Guys, go. Nice one Alex. I love you Lex. I love you. Kedua na po siya. Yes. Gang, I love you gang. I love you. Magbayay na dito. Orang na makumpari. Magbayay na. Orang na makumpari. Magbayay na. Foul. Ang agigap. Anggong. Diralik. Ito sali ko ng tira. Eh, palikod Lex. Quarantine pag-iabot noon. I love you dong. Oh, tinit. Agoy. Guys, ka pare. Labi na nga no, baga strike na, bago ba kayo? Nice dong. Kung may nakulbaan.
Bakukang di na, bakukang di. Pagkastilan. Pagkastilan. Patin sa ato ba? Oh, ayaw yun palikod Lex. Tubang na yun. Tabagin na. Ano yun? Tabang. Ano yun? Kaya di mo na mga gula ko sa mga katubang ka. Asa na mga gula. Tubangan lang Lex. Tubangan. Ay patalikod Lex. Pero hindi ka mahago. Wala lang. Oh, tro. Not counted. Daw bulan, isang bulan sa awa. Hey, wait siya! Not counted. Foul. Ay, guys, mangga na arbis ay. Hey, palikod Lex. 9-0. Nice one. Ay, ikaw na lagi Lex! Lampas to isa ba? Shotting. Wala di siya unikamot. Diretso. Diretso. Tira siya ang galing sa kabukod. Diyan di siya pa screen. Diyan di siya pa screen yun. Ayaw, dia mau lagi apa dong? Gi. Atak oh. Gi. Oh. Awas dong. Awas. Dua tu sa. Apa ingat tu dong? Kalix ko pa screen mo. Kaya di ka nagan jangkol baka tira ka. Alex pa screen. Oh. Magong. Alex. Jake. Lano. Ay, kuan naman ni day trim gini. Dirang. Lusot na si Alex. Ini Batista ba? Maray sambo na dudong. Lagan Alex. Hindi ko wala na screen. Hindi Paulo na gyapon gid. Alex. Paulo na gyapon gid. Ayun na. Undap ani nila. Yo. Oh. Tro likod. Chatting gusto. Siya. Chatting. Yuman. Ito yung klaro makatira ka. Okay kay Alex ang mga idolon. Gani. Dudong na, katuday naka-shotron. Dodong mga idol. Dodong mga idol. Alex! Yay! Alex ang mga idol. Alex ang mga idol. Alex hindi may kadudong. So ayun mga idol, nakita nyo ang video. Sana huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Adios.